Hello everyone! Tagna akin sa nga character sa Bible. Mariam! Ali! Mariam, come here! Ari diri oh. Oh. Kabalo ka sa imong buhaton ana. Imo nang ipaano didto sa suba kay ang prinsesa maligo karon para makita si baby. Di na nato ni pwede na matago kay kusog na kay mohilak. Ato na ni siyang isave ha. Kay pag makakita ang prinsesa ni gwapo man ni siya, iya dayon ning adapon. Ang imo lang buhaton, istoryahon ni mo prinsesa na naakay kaila nga mo atiman aning bataa, okay? O sige, bye. Lakaw na dito. Bantayin na. Ikaw, ipalutaw na dito sa river. Okay? Sige, tarungag bantay ang yatong ang mumanghod.